Robin Padilla. Boy Palpa. Daghanan nila. Uy, ako naman sa usa. Ay, kablaka. Ako may bida. Di nyo gumakay. Kasakit. Kita na kung nagpala. Agay. Agay. Paitan ni. Agay. Usap. Paitan ni kung trabaho eh. Dugaya sa kukwaon ni Tanggol eh. Para sa Batang Quiapo ba? Rolling action. Agoy kasakit. Oh. Rolling action. Oh, rolling. Oh, rolling action. Agoy. Usap. Agay. Di siya mag-gel, be.